Wow! Diyos ko Lord! Sanog pa? Why gitada? Ang iban ko nga kakilala, kapila naging bayaan, kapila naging tunto. May ara man nga nagkalapisping ng ilang mga muning. Ang iba naman, happy bulwat karipunat adlaw-adlaw. Gani Diyos ko tabang. Kaya mga tigang daw naging kalimtan. Hindi mo na sila planggahaw? Inano? Gani, padido pipi pong kuplasar pamati. Kay subong nga punto por punto. Mga single, mga laon-laon, kalma. Kaya ang mga kalbo, ang may puklo nga nagaulbo. Una nga punto, the design is very airport. Parehas lang man kami. Ang amon ulo, daw mahugpaan sang eroplano. Pero amo na siyang ginahambal nga mahal sa moisturizer. Kaya kung mag-moisturize ikaw, halin sa imong guya, tob-tob sa imong ulo. Gani, sa mga single, ano pang ginahulat ninyo? Para magkanubyo, kamo magpakalbo. Ikaduha nga punto, sa kalbo, masanag ang inyong buwas damlag. Imagine na, may pang tuition fee ka, free ang boarding house, may pa-allowance, pating transportation libre. Ang imong kwarta, Lunes, Tub-Tub, Domingo. Di ano pang ginahulat ninyo? Digto ka mo sa kalbo. Kay si kalbo, masagot sa pag-eskwela nimo. Ikatatlo nga punto, nakulang ang imong pagkaon, permi short ang imong balon, palapit kay upaw. Kaysa kay upaw, permi ka busog kag hindi uhaw. Kay upaw, ang imong buhay, wow na wow. Ikaapat na punto, pangkabuhayan balang hanap nimo. Inang kumikitang kabuhayan. May pangabuhi ka na, may negosyo ka pa. Gusto bala nimo magawad ang inyong ipangprinda. Mabayaran ang utang ni mama. Kagsang bilog ninyo nga pamilya. Sa muna mahambal sila. Afam ang sagot sa kahirapan. Subong? Pati upaw mabinuligon sa inyong kapigaduhon. Gani kung kamo may upaw, no? Paminsaron nyo lang kung ikaw may upaw. Ang inyong utang hindi na maglalapaw.